Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Bujutan ang maghatod sa inyong mga pagmamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko na ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Abril 11, 2026, unya aniya kita sa Sabado sulod sa Oktaba sa Pasko. Ug nining adlaw nga Sabado akong pagtimbaya ngadto kang Reverend Father Rosendo Dodong Quaresma nga nagasaulog karong adlaw sa anibersaryo sa iyang ordinasyon sa pagkapari. Busa Father Reverendo Padre Rosendo Dodong Quaresma Pads, happy Presbyteral Ordination Anniversary kanimo karong adlaw. May nagampo sa mga maayong panglawas unya lawom nga kaning pag-ampo usab ngadto sa Ginoo diya sa imo ang pagsaulog niining imo ang anibersaryo sa ordinasyon sa pagkapari. Og niining adlaw nga Sabado usab ako ang espesyal nga pagtimbaya sa tanan nga mga miyembro sa organisasyon o sa grupo nga Divine Mercy Apostolate, especially dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Ang ilang leader si Ate Janeth Banawa nga taga Migpangi. O inubanan usab sila mga kauban ang kanhing leader sa maong organisasyon si Nanay Leonora Bebe Lubitania. Ug sa tanan nga mga miyembro sa Divine Mercy Apostolate sa tibuok Archdiocese sa Osamis. Kung mga adlaw mao ang Divine Mercy Sunday o karong adlaw gihagit kita sa tuang Arsobispo sa atong mga kabispuan sa Pilipinas o sa ato usab nga Santo Papa Papa Leo XIV nga maghimo kita og usa ka prayer vigil. Usa kini siya kalakang nga atong gisalig sa Dios ang tanan nga kung kita magampo dunggon sa Ginoo aron kita hatagan og kalinaw. Ilibin na nining ato ang gisagubang karon nga kagubot world nga kanibitawong kagubot between sa mga kanang nagkadaiya nga mga nasod sa US and Israel versus Iran. Busa anya katay mga prayer vigil nga gipahigayon sa matag parokya. Hinaot nga kamo nga sakop sa maong parokya mutambong niini muhatag kita og sakripisyo gamay alang sa ato ang kalinaw no alang atong makab-ot gayud og ihatag gayud sa Ginoo ang kalinaw dinhi sa tuang kalibutan sa tuong nasod o sa tuang kaugalingon. Busa giawhag gyud kita nga motambong sa maong prayer vigil. Magampo kita gayud diya sa kinasingkasing nga pag-ampo aron nga kita gayud dunggon sa Ginoo. Hinaot nga ang nakadungog niini moapil mo sa mga kalihukan sa parokya aron sa paghimo sa mao o pagtambong sa maong pakiglambigit sa maong prayer vigil. Dinhi sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio, ang prayer vigil nato magsugod alas 8:15 sa gabi hangtod sa alas 12 sa kadlawon. I-expose nato ang Blessed Sacrament. Nya naay mga prayers nga gi-in-charge nato sa tuang mga kabatan-unan. Busa sa tanang parokyano nga sakop ni Senyor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio, come, let us pray, no? Let us storm heaven with our prayers. Mangani kita sa parokya. Muhala kita og oras sa sakripisyo aron nga ato gayud nga makab-ot ang kalinaw mahuman kining kagubot. O kita mobalik na diya sa normal nato nga sitwasyon, labi na ning mga nagmahal gid kaayo nga mga pamaliton karong panahon. Again, I invite you all, especially the parishioners of Saint Vincent Ferrer Parish here in Bonifacio, to participate in the prayer vigil nga paghimuon unya sa may alas 8:15 sa gabi hangtod sa alas 12 sa kadlawon. Timing pud siya because on the eve of Divine Mercy Sunday naghimo kita niini, nahinaot kita, nakaluy-an kita sa Ginoo. Ang igsoon nining adlaw nga Sabado, arita sa tuang ebanghelyo nga atong pagakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa semana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babaye nga gihinluan niya og 7 ka yawa.
Og milakaw si Maria, ug gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo ug naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mituo. Human niini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha ka kanila, samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila og nanugilon sa uban apan wala sila tuohi. Sa katapusan mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod silang pagkakulang sa pagtuo ug tungod sa pagagahi sa ilang ulo. Kay wala man sila motuo ni adtong makakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tawo. Ngigsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ngigsoon nining adlaw nga Sabado, Abril 11, 2026, Saturday within the octave of Easter, ang atong ebanghelyo ato nga gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 16 bersikulo 9 hangtod sa 15. Diin niining maong ebanghelyo atong nadungog nga daw gisumada ang mga appearances ni Jesus sukad nga siya nabanhaw. Meaning to say nga human nabanhaw si Jesus mipakita man siya sa iyang mga tinun-an ug sa pipila ka mga tawo. Nining maong ebanghelyo karon murag gisummarize ba nga. Una nipakita siya kang Maria Magdalena. Ikaduha nipakita siya ngadto sa duha ka tinun-an nga nagpauli padulong sa Emmaus. Gikan sila sa Jerusalem. Sa katapusan nipakita si Jesus sa iyang mga napulog usa ka tinun-an or the apostles, no, kay 11 naman sila tungod kay wala naman si Judas kay nakikog si Judas. Unya 11 sila nang samtang nangaon ang maong tinun-an ipakita si Jesus kanila, proving nga the resurrection was not an invention but it is a reality, no, gibuhat siya sa Ginoo ug ang pagkabanhaw tinuod gayud. Diya sa itong pamalandong karon mga igsoon, dirita sa mga pipila ka mga detalye. Una, no, nga mipakita si Jesus ngadto kang Maria Magdalena. Unya si Maria Magdalena iyang giingnan ang ilang mga kauban, no, ilabi na ang napulog usa ka tinun-an apan wala sila mituo. Ikaduha, nagpakita si Jesus ngadto sa duha ka tinun-an nga nagpadulong dito sa Emmaus kay na mauli sila nga magul-anon kayo. Unya ang duha ka tinun-an nga nakita niini, nakakita kang Hesus mingbalik sa Jerusalem ug ilang giingnan ang mga tinun-an, ilabi na ang napulog usa nga nabanhaw gayud ang Ginoo kay nakita sila sa Ginoo nga nabanhaw. Apan ang mga napulog usa ka tinun-an wala gayud motuo. Hangtod nga ning pakita gayud si Jesus kanila. Og diha silang pagkita kanila, gisaway sila ni Jesus og giingnan pagagamay sa inyong pagtuo ug pagkagahi sa inyong kasing-kasing. Ngano ka mga igsoon nga kini giingon ni Jesus ngadto sa napulog usa ka tinun-an? Anong giingnan man sila ni Jesus nga pagkakulang sa pagtuo ug pagkagahi sa ilang ulo, tig-ay ilang kasing-kasing kay wala man sila motuo nga nabanhaw si Jesus nga gisugilon sa mga nakakita kaniya. Because supposedly mga igsoon, kani untang napulog usa ka mga tinun-an, mao unta sila unang motuo nga si Jesus nabanhaw. Why? Because they were always with Him for 3 years. During the public ministry of Jesus, sila ang closed circle ni Jesus. Nunya sa matag pag-ampo, sa matag sangyaw ni Jesus, sila gayud, naagi sila nakadungog, sila nini gitawag sila ocular witnesses. First-hand witnesses sila sa preaching ni Jesus. And diya usab sa ubang pahina sa ebanghelyo atong mabasa nga anaay mga explanation sa mga parabola ni Jesus nga gi-explain lang ni Jesus ngadto sa iya ang mga napulog duha ka tinun-an. Meaning to say nga they have more knowledge than others. They knew more Jesus than others. Mas lawom ang ilang pag-ila kang Jesus kaysa sa uban. Kay for 3 years, sila ang closed circle ni Jesus. This means, mga igsuon, nga the longer we are with Jesus, the deeper our knowledge of Him should be. Kaya bang magkadugay bitaw ka sa magkadugay sa kalibutan ba? Magkadugay sa panaw nato, no? Nining kalibutan. Magkalahom unta ang atong pag-ila kang Hesus. Magkadugay ta sa ministriya,
magkalawom unta ang atong pag-ila kang Hesus. Magkadugay kita sa pagsimba, magkalawom unta ang ato ang pag-ila o paghigugma kang Hesus. Dili kay nagkadugay ta, nagkagahi man noon, nagkadugay ta, nagkaluuran man noon, nagkadugay ta, mura magwala nooy nakita nga kausbanan sa kinabuhi. Dili siya nga na mga igsoon. Ang mga apostoles na pulog usa, gisaway ni Jesus because sila unta ang unang mutuo nga si Jesus na banhaw. Kay sila closed circle sila ni Jesus, mas daghan sila panahon nga nakauban sa Jesus samtang si Jesus wala pa nabanhaw, samtang si Jesus naapas kalibutan. And so, the longer they were with Jesus, the deeper their knowledge of Jesus should be. Pero lahi man, wala man sila noon mituo. So, it challenges us nga kung kita dugay na kita din sa kalibutan, nining panaw sa pagtuo, mas nakailaon ta kita sa Ginoo. Kung dugay kita diya sa pagpangalagad, mas nakailaon ta kita sa Ginoo. Mas dugay kita nga musimba, mas nakailaon ta sa Ginoo. Mas naon ta tay personal encounter with Jesus compared sa mga tawo nga dili musimba. Kay diya sa santos nga misa, ato mang nadawat ang real body and blood of Jesus Christ. So muna ang challenge na tumigsoon. Dili kay, sama sa kong gigingon kaganina, nga for example, diya sa pagpangalagad sa ministriya. Dapat nagkadugay ka sa ministriya, nagkamapaubsanon ka, masinabtunon, matinabangon. Pero ang case against man noon, I mean, ang case kay lahi man noon siya, ano man kay, imbis nga diya sa ministriya, nagkadugay, mas mulaw ang pagsabot sa uban, masinabtunon kayo, mao naman hinuoy luuran. Imbis diya sa ministriya, mas mulaw ang pagtabang sa kanibitawong trabahoon diya sa misyon, mas nagkahakog man noon. Imbis diya sa ministriya, magkalawom unta ang gugma, pagpasaylo, kay dugay nga nangalaga, pero mao naman hinuoy mahinukmanon. So let us check ourselves mga igsoon. Wala nagpasabot nga dugay kita sa ministriya, mas nausog, mas lawom atong pag-ila. But it is the ideal nga. Kung dugay kita, ingani unta ta. Pero kung sukwahi ang nahitabo mga igsoon, then i-check nato ang atong kagalingon. Ug usbo nato kini. Kung ikaw diya sa ministriya, dugay na ka sa ministriya, nya luuran, nya mas nahimo kang luuran, ay dili siya mao. Dapat mas mulaw imong pagsabot diya sa pagpangalagad. Kung dugay ka sa pagpangalagad, nya mas nahakog noon kay dili mao. Dapat mahimo kang mas matinabangon. Kay mas dugay ka, dapat mas nakasabot ka unsa ang imong gibuhat compare sa mga bag-o. And that is what our gospel tells us today. Nganong si Jesus iyang gisaway ang iyang mga tinun-an tungod kay sila nga dugay nga nakauban si Jesus, wala naman ning tuo nga si Jesus na banhaw. So you see mga igsuon, again, I would like to challenge all of us, apil na po ko ni ini, nga kung magkadugay kita sa pagpangalagad, pakigsuod sa Ginoo, pagsimba, dapat naagyoy mausob sa tong kinabuhi. Dili kay ning ut-ut or worse, ning degrade noon nga to ang quality of Christian life. Next nga punto pamalandong mga igsuon, diri sa tuang ebanghelyo ato makita nga anaa di ay misyon ang napulog usa ka mga tinun-an. Sila gihatagag misyon nga mao ang manglakaw sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang tawo. Meaning to say nga, what is the good news? The good news nga isangyaw sa mga tinun-an nga si Jesus namatay apan nabanhaw. O isa ang kamatayon naghatag og kaluwasan o kitang tanan giluwas niya niini. And that is the good news nga i-preach sa mga tinun-an. And mao po ni ang good news nga to ang isangyaw. Meaning to say, each one of us baptized, sakop sa pamilya sa Ginoo, na atay misyon. Atong isangyaw nga si Jesus nabanhaw. Nga si Jesus wala nagpabilin sa lubnganan. Ang matud pa sa atong arsobispo, diya sa sulat pastoral, ni adtong Easter Sunday, abli na ang wala na'y sulod ang lubnganan, giligid na ang bato. Si Jesus nabanhaw na gayud. And so let us preach this wonderful truth
of our Christian faith. Nga si Jesus, nabanhaw gayud siya. Meaning to say, matag usa ka nato, ato gini siyang isangyaw mga igsuon. Nga si Jesus nabanhaw. Ug unsa tay mailhan nga atong gisangyaw nga si Jesus nabanhaw, it is not just about words. Ano ba itong, uy, si Jesus nabanhaw mo ta. Dili lang siya ingana ang pagsangyaw nga si Jesus nabanhaw. Ang usa sa mga timailhan nga kita atong gisangyaw si Jesus nga nabanhaw kung naay kausbanan sa atong kinabuhi. Again, usa sa mga timailhan nga atong gisangyaw si Jesus nga nabanhaw o atong gisangyaw nga nabanhaw gayud ang atong Ginoo kung naay kausbanan diha sa atong kinabuhi. Remember, Jesus was dead. Naay kausbanan. Jesus is risen. Jesus sulod sa lubnganan. Si Jesus sa iyang pagkabanhaw, wala na siya sa lubnganan. Agay kausbanan. Gani sa Ebanghelyo usab, si Maria, digto sa una nga ni-appear kang Maria Magdalena, tungod kay ang kinabuhi ni Maria Magdalena, naay kausbanan. Na siya, from being, matol sa Ebanghelyo karon, from being possessed by seven demons, she was being freed by the Lord. So unang napakita kaniya, tungod kay ang pagkabanhaw ni Jesus, naagyoy kausbanan. Sa duha usab katinunan sa kania Imaos, nagpakita siya. Magulanon sila nga nanguli sa Imaos. Apan sa dihang si Jesus, ningkaon ni uban kanila, gipikas-pikas ang pan, nausob ang ila ang disposition. Ingon sila nga, di ba, murag nagdilaab ang atong kasing-kasing. So from kasing-kasing nga magulanon, into kasing-kasing nga nagdilaab. Samtang gi-explain ni Jesus ang Biblia, ang balaang kasulatan ngadto kanila. So again, mga igsuon, naagyoy kausbanan. Kaya ang timailhan sa tao nga nagsangyaw, nga nabanhaw ang Ginoo, na ay kausbanan. Karon, unsa may angay usbon diya sa imong kinabuhi? Naabay na usob sa itong kinabuhi? Change nga magdala ka nato sa kaayuhan? Kung wala, mga igsoon ato ng sundan. Kay si Jesus nabanhaw, o ang pagkabanhaw ni Jesus, naghagit ka nato nga anaa po'y untay mausob sa atong kinabuhi. Mausob, mga dili maayong kinaiya, dili maayong pamata sa atong usbon. Maningkamot kita niini, kay kitang tanan, we are struggling with it. Naningkamot kita ni apil ko, kitang apil niini, nga naagitay kinahanglan nga usbon. Kay again, matud pa sa usa ka panultihon, we are saints in training din sa kalibot. Meaning to say nga, diri sa kalibutan, nag-train ta o naningkamot kita nga mahimong santos. Aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Puhon-puhon sa kaluoy sa Ginoo, sa panabang sa Ginoo. Mga igsuon, dinhin nakukutob sa akong pamalandong gining adlaw nga Sabado, Abril 11, 2026, Saturday within the octave of Easter. Duha ka puntos ang akong nga ako ang ipaambit karon. Una, the longer we are with Jesus, the longer we are with Jesus, the deeper our knowledge of Him should be. Kung makadugay kita sa pagsimba, mahimo kitang manghihatagon, masinabtunan, maluluyon. Kung makadugay kita diya sa pagpangalagad, mahimo kitang mas lawom atong pagsabot, unsagad atong pagpangalagad. Dili na ta mahimong luoran. Second point nga akong ipaambit is that nakitay misyon. Mao nga isangyaw nato ang maayong balita o kung saan maayong balita nga si Jesus nabanhaw. Ug usa sa mga timailhan sa usa ka tawo, sa usa ka tinun-an, sa usa ka matuohon nga nagsangyaw nga si Jesus nabanhaw na ay kausbanan diha sa iya kinabuhi. From bad to good, na ay maayong makita nga kausbanan diha sa iyang kinabuhi. Ang igsoon ang maayong balita nga maong pulong ni Jesus angay ginatong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Sa dili pa di ko mohatag sa final blessing, ako ring pasalamat nga kang Ate Yani Smith nga ninghatag og
pagkaon, minghatod og pagkaon dinhi sa kumbento. Ate Yani, salamat kayo sa pagkaon. Lami kayo, nabusog yun mi sa imong gipadala nga sudan. Ako usab nga pasalamat nga to nila Dr. Alma Uzaraga o ni Dr. Tim Uzaraga o sa Klinika Uzaraga Doctors Hospital Family tungod sa kagahapon nagmisa ko dito sa hospital healing mass supposedly every first Friday. Unya ang unang Biyernes sa bulan nining bulan sa Abril kay natunong man to siya nga Biyernes Santo man nga among gitransfer kagahapon ang misa. Nya after sa misa gipadalan pud mi nila og sudan. Salamat po kayo sa inyo ang gipadala nga sudan. Karon po ni buntaga alas 8 na ako'y misa uban sa SVF cooperative dinhi mi magmisa sa parokya. And then at 10:30 sa buntag gihapon moadto ako sa Upper Buena Vista tungod kay Fiesta Mass sa Divine Mercy. Mga igsoon uban sa pangaliya sa tong mahal nga inahan kagisangpit natong mga misa-mis nga biren sa kuta ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug kay Dios les siempre bendiga.